sa dihang wala pa kumusod sa seminaryo, niya gasigi kog active o alagad sa simbahan, nakadungog kog wali sa usa sa among parish priest nga nag-ingon, pagbantay mo kay kanang grasya maura sa nay mahimong disgrasya. Kana bang grasya ba mahimo ra sad kuno ng disgrasya. Tuo mo dili. Wa man mo'y klarong ko tubag. Kana kuno mga grasya, sige magitag-ampo o grasya, pagbantay kay maura sa nay himuong disgrasya. Ngano man kay ang yawa kuno wa man na siya iya. He owns nothing. He created nothing. Nya unsaon man taniya aron makatintal siya nato ang iya rasang gamiton kana rasang hinatag sa Ginoo nato nga mga grasya. Kay may man ni kay siya, he is called the most cunning being, labing maro. Unya, the prince of deception. Kana bang pagpangilad ba? Kana bitang mangingilad? Unayon raman kas imong kwarta. Ang imo rasang kwartang gidada, mao ra sad toy iyang pahimuslan aron makuha ka wa may lain. O man siya iyang ikahatag. Ilaron ra ka. Ug mao nay nahitabo ni Eva ug ni Adan didto sa paraiso. Pagkadakong grasya nga naa ka magpuyo sa paraiso. Pagkadakong grasyas Ginoo adto nga silang tanan gihatagan sa tanang bungas kahoy, di na sila kinahanglan pang mutrabaho, di na sila mamatay, di na sila magtanom, ang ila enjoy life. Mao ra gyud pagkadakong grasya na. Di ba? Oy, dito may bitin. Ang bitin maora sa unsa man yang gigamit kadto ra sang bungas kahoy nga gihatag sa Ginoo. Nya unsa man tong kahoya? Kanang gitawag natog the tree of knowledge. Kanang knowledge, kana bang kahibalo ba? Grasya na, disgrasya. Grasya oy, purti maginatong pa-eskwela ng inyong mga anak. I-appeal pa manggay ninyo ang pari pagpagasto ana para lang yun doon na lang knowledge, no? Porti manggay inyong take anang board exam aron mapamatud-an nga ang inyong knowledge sufficient nga gamiton para makapangwarta. Porti manggay namong paningkamot og pasar sa among mga exams dito seminaryo, hapit mi di mga tug aron lang gyud mi maordinahan mi kung sufficient na ang among knowledge sa philosophy o theology. Nya kung ma-sufficient na, ordinahan dayon mi, kolekta dayon. Naman na siya. Mo na among gipaningkamutan. Knowledge ang gibasihan, grasya ka na. Pero ang pangambisyon ni Adan, ni Eva o ni Adan nga makabaton anang knowledge, dili kabubuton sa Ginoo kung dili ilang kaugalingong ambisyon, diha dapita na disgrasya si Adan og si Eva. Kana bang grasya man ang knowledge, pero ang Ginoo nagbawal pa nila. Ingon pang Ginoo, ayaw saha, ayaw mugkaon aning ni ang bunga aning kahuya. O niya kay ang bitin mao man say masinupakon kaayo, giingnan sila ay mugtuan ang Ginoo, kaon. Insyaon, mamatay ra ba mi? Ay, tuoy. Matay gud taon. Mamatay pa mo ana, nga makaton hinuon mo, maliwat na noon mo niya, pariha na noon mo niya, kahibaw na mo what is right and what is wrong, kay ana mo'y kahibalo, mamatay na noon mo ana. Sus ingos iba bitaw no sakto tuod, maliwat ay miniya mo ding gibawal-bawalan mi kay haron di ay siya ra gyud magkontrol namo. Kinahanglan kung di makontrol, kinahanglan pariha sa kunya. Kaon din siya. Wa na sila makontrol. Unsa na may nahitabo nila pag humagkaon? Wa na sila makontrol sa Ginoo. Unsa na may nahitabo? Nanago na sila. Tago na. Di na sila makontrol. Unsa naman? Nahadlok. Kana bitang makasahata. Mao ginay first gyud na kong timaan sa taong sad-an. Hadlukan. Daghan kay kahadlok. Natanawa si Adan og si Eva.
sa unang wapas lakasa, inigabot sa Ginoo ngadto sa Eden, Garden of Eden, musugat ni sila. Sa dihang nakasa, tago. Nitago. Kamo, wa mo rin mga kahadlok. Wa mo yung kahadlokan ron. O wa kay kahadlokan sa ito pa, wa kay sa. Pero hadlok gani ka, hadlok ma-COVID, hadlok masakit, hadlok mamatay, hadlok nga dili kapasar ang iyang mga anak, hadlok nga madisgrasya, hadlok nga mabati ang naong, hadlok nga matiguang, hadlok nga libakon, hadlok nga dauton, hadlok nga kalagutan. Kaning mga kahadloka, naa gani ni sad-an ka. Sad-an. Naa kay sa. Pero relax kay ka, okay ra nimog ma-COVID, okay ra nimog madisgrasya ron kay humas misa, mabanggaan ka dias motor. Ana, okay ra na nimo. Na atakihon ka karong taod-taod. Di ra jud ka mo hadlok ana, relax ra ka, okay ra nimo ang imo rong bana nga nagbiyahe, mamatay ra sa turon didto. Okay ra na ninyo? Manasadaan mo. Okay ra kag masunog imong balay karon, taod-taod. Ana. Hadlok mo dili. Sadaan, klaro kayo. Mao na siya. Nya unsa man ang salaa? Lagi, knowledge lagi. Gitudluan na tasyawa nga mangangkon na ta nga ato ni ako ning bana, ako ning health, ako ning body, ako. Mangangko naman ta. Unya sa tinud-an ay, wa man gitay ato. We are simply nothing. Ang yawa nangangkon og maayo, ako ning kalibutan, ako ning gahom, ako ni tanan. Anayawa gid siya. Nya iyang ipatakod nato, sige na sa tagpangangkon. Nya wa ta ka bantay nga sa sige na tong pangangkon, nagsigi sad ang atong kahadlok. Kay mag-anam naman tag ka-attach, mag-anam naman tag ka ratol. Sige, suway angko ng imong naong. Kana lang naong nimo, angko na, ikay nagbuot sa imong naong. Tanawa, naong pa lang nimo, makaparatol na na. Lagi, igtanaw nimo sa, hala, mga nangunot naman di ko, nangunot naman di ko, kung saan na mo lang ani, oy. Ganang sige na kang hala, sige na kag ana. Kaya nga naman nangangkon kasi mong naong. Pero imong ingnon nga ang Ginoo mo itag-iya ani. Igtan-aw nimo sa hala gi-change na sad ni Lord sa una wa biya ning wrinkles karon iya nang gibutang nga wrinkles. Thank you Lord. You are really present in my face. Di ba? Nigtanaw nimo sa imong buhok, ala, puti na mo di akong buhok. Mayuhan ni Lord. Oy, Lord is acting on my hair. Ana. Oh, baratol man og ni puti ang buhok. Dahil mag-adtos parlor, dahil man dito og patina sa buhok. Unsa gud taon mo, makaparatol na oy. Nyaron igtan-aw nimo sa imong bana, galisod na sa glakaw. Siya kaniso na kusog kay ning mudagan ning banaha karon nagalisod naglakaw, puno na sa arthritis. Thank you Lord kay naglihok gid ka diha sa akong bana. Sunod ani lungo na gid ni. Thank you Lord kay naa gid ay kagalihok gyud ka. Di ba? Ana. Kanindot ana nga kanang kamao kang mudawat wa jud kay ratol. Oh. Akong anak sa una, sige ginigsimba. Karon sige nagsuyop. Thank you Lord. Kaya makasuyop na siya. Di ka magsigkasuko. Salamat aning mga pag-antos nga imong gialaw sa akong kinabuhi Lord. Kay makat-on gyud ko anig antos sama nimo nga nag-antos sad para nako. Salamat kayo. Ini agi ka di ay. Di ka mahadlok. Unya ang imong grasya, mahimo gitong grasya nga makaluwas, dili disgrasya. Salamat Lord, ni ako'y kolekta mo. Ana sa ko ba? Ni ako'y kolekta, ubay-ubay sa akong kolekta, daghang nang donate para sa project. Ana, maka-project yung ko din niya, makasod sa bulsa ginagmay. Ana. Gagmay lang sad. Ana. Aron, aywa sa ko ika-hatag ngadto sa ako mga mahal sa kinabuhi. Wa sa demoy mahal sa kinabuhi. Ako naam sa ko'y ako god. Oo, nahatag na sa ginagmay. Pero ari dire hatag sa project lang. Oo na siya. Ano, magpasalamat ba?
Di ta mahadlok unsa may ato, siging pasalamat, siging pasalamat. Unya ang ato sang kinabuhi, relax, malinawon. Nabita ko kaila ingon din siya, Father, ning file ko og vacation leave. Na kung ano man siya stressful na kaing akong kinabuhi Father sa opisina. Nako, mayo. Ingon siya nga, okay sa may kuyog nimo nga mo bakasyon. Ingon siya nga, kuyog lang din ako akong mga anak Father. Ato bakasyon na sila. Itong niaging adlaw. Gahapon ni text naman ako. Abi ba na ako maka-relax ko diri Father? Di amanoy dako kayong problema di ay diri sa akong igagaw. Ako naman hinuon ani mo oy ma. Ana ba? Na diha na noon ni sulti niya. Dako man kayong problema dito. Na stress na sad kuno siya dito. Ya ako din giingnan. Wa gyud lugar sa kalibutan nga maka-relax ka. Wa gyud. Kay ang tinuod nga kalinaw o kalipay naasod sa imong kasing-kasing. Og dili malinaw ang imong kasing-kasing og hunahuna, bisag asa pa kang dapitas kalibutan, wa gyud kalinaw og wa say kalipay. Ana. Nya unsaon paghimo ana? Butangi la Ginoo imong kasing-kasing, butangi Ginoo imong hunahuna. Haron kanang imong gihunahuna na align sa hunahuna sa Ginoo. Kana sang imong gibati na align sa pagbati sa Ginoo. Way kahadlok, way kabalaka, naa ang kalinaw, no? Wa mo na. Unsa may gusto sa Ginoo nga mga matay ta. Ora kina yang gusto. Mga matay ta. Giingna na imong tupad. Ingnaday, mga matay na ta. Sige. Mga matay ta. Kay nganong gusto mas Ginoo mga matay ta? Tungod kay ang kalibutan dili ni mao ang atong lugar. Gaandam siya lugar dito sa langit. Nya kadtong tawo nga andam mamatay sama ni San Pablo nga buhi pa siya pero iya nang giisip ang iyang kaugalingon nga patay na, maora nay maliwat sa Ginoo. Kay si Kristo pag-anhi pala sa kalibutan, niingon na siya, mianhi ko aron pag-alagad ug paghalad sa akong kaugalingon alang sa kaluwasan sa tanan. Unsa man ang paghalara? Magpakamatay. So pag-anhi pa lang niya, ang iya ng package is to become flesh and to die. Nya kamo unsa man sa inyong package nga magsigig paningkamot aron mabuhi, di oy maningkamot ang mamatay. Na, ako mumis akong maayo aron ko mamatay. Magjaging ka aron mamatay. Magsumba ka aron mamatay. Mukaon ka aron mamatay. Kana nindot kay nga paningkamot. Muinom kag tambal aron mamatay. Unsa man ang pagkapataya? Mamatay na nagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Kaya ang kabubuton sa Ginoo lagi matapos didto sa kamatayon. The will of God ends diha inig kamatay nato dinis kalibutan. Ang gasunod na ana unsa naman? The judgment of God. Muna nga kung di ka mahadlok sa Ginoo, ang iya sang judgment nimo favorable. Pero hadlok ka ni karos Ginoo, mutago ka, muatras ka, para ninyo dinhi nga manimba nya adto gyud lingkod sa layo kayo. Kanang naglingkod sa layo mga sad-ana. Kanang naglingkod sa atubangan minus og sa. Kining nagbarog diri sa atubangan tigpa kaaron ingnon. Sige na manindog na tayo.